Tay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Maoy padaya makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon may nga Huwebes, pitsa 5 na, buwan sa Pebrero, tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagad ng mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports, dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas na may iskutanan karong buntaga makaigsunan ang tibuok Sugbo. Apil na sa ipaubos sa signal number 1 sa pag-asa tungod sa tropical storm nga si Basyang. Straight to the point. Muna nga karong adlaw mga higala medyo kilom-kilom gyud ang kalangitan. Madag-umon mga higala onya signal number 1 na ta ang lokasyon sa bagyo na ana sa 440 kilometros sa silangang bahin nga sa hinatuan Surigao del Sur. Straight to the point. Dinhi sa Subo daghan nga mga LGUs ang nideklarar na nga why face-to-face nga klase. Lakip na sa Cebu City sa tanang level sa private o public schools. Apan sa Lapu-Lapu ug Mandawi suspension order alang sa public schools lang una. O gitugya na ngadto sa kadagkuan sa private schools kung musunod ba sila sa maong kamanduan sa mga public schools. Straight to the point. Katanig pagtagad do butagas to pagkauban mahigalan nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Biyahe sa mga barko manukad sa mga pantalan sa Subo suspendido na sugod pa kagabi. Gumikan sa paglikay mahigala ining bagyo nga si Basyang. Human ang Sugbo apil na sa gipaubos sa signal number 1 sa pag-asa. Straight to the point. Katanig pagtagad do butaga sa atong pagbanuban mahigalan nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa Pikas Bahin sa laing balita Montirasas de Cebu. Diri sa may Guadalupe mahigala nakahimo og mga kalapasan sa mga ordinansa sa syudad subay sa gihimo nga inspeksyon sa Office of the Building Officials. Straight to the point. Ang ubo og inguman ang City Environment and Natural Resources Office nga maoy na inspeksyon na matud-an matud pa nga ang Montirasas de Cebu dunay daghang kalapasan. Straight to the point. Katanig pagtagad do butaga sab sa atong paban-uban mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan, House Committee on Justice ni basura na sa impeachment complaints batok ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Straight to the point. Kinihuman na suta nga ang duha ka mga complaints pirmiro mga higala gipalamian man ang katawhan ni ana mga kahigala ang adlaw Lunes sufficient informed. Pag adlaw Martes wa mga higala magbutuhay o gatiwas mga kaigalaan kay nag-discuss pa kung sufficient in substance ba. Gahapong adlaw nagbinutuhay na gyud og ilang gideklarar nga insufficient in substance. Kaya tala ni katawa-katawa, Muna nga sa akong Facebook post makaingon ta nakatag-an na ba ang tanan? Daan na mahigalang gihimadlan sa uban nga wa na padong sa pagka-dismiss kini. Kay ang kaalyado mahigala sa Malacañang nga naa sa House Committee on Justice purting daghana mga higala. So sigurado mamatay ni, i-murder ni. Sama ni nahitabo nga mga impeachment cases batok ni Gloria Macapagal Arroyo atol sa iyang termino. Straight to the point. Diha ra kutob sa House Committee on Justice. Kay patio na des kung House Committee on Justice wa na mahigalay kinabuhi ang maong impeachment complaints. Straight to the Kata point. sa nagpagtagad ng butaga sa atong banuban ining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang si Cristina Garcia Frasco nga gigisa mga higala didto sa Senado daw sama mahigalan ni mahong lamas gyud. Gigisa mga kaigalaan gumikan sa iyang kadaghang dagway niya nga gi butang sa mga websites mga higala sa Department of Tourism o sa ilang mga campaign materials sa DOT mga higala. Mupalusot og istorya pa gyud nga trabaho naman kuno ng iya, dili man kuno ingon nga unsa, visible sa lugar, dunay mga pictures kay nagtrabaho man siya. Ang problema lang kay inig-post na mahigala, papilit na dito sa mga campaign materials, inignaan na ma-display mga kaigalaan ang iyang naong mas dako pa kontra sa tourist destination.
nablur ang tourist destinations, ang iyang naong may naklaro. Pero karon mahigala murag nadutlan na gamay, si Cristina Garcia Frasco kay matod pa ni Mando na. Nadutlan na kay ni Mando na mahigala nga ipatangtang na matod pa. Kining maong mga DOT campaign materials nga naa ang iyang naong. Straight to the Kay point. giingnan man sa doon sa Senado mahigala nga ano magkamukuhag laing model. Nagatanig pagtagad lubutaga makaigsunan sa ato paman-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kini point. guban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM.